You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello mga kaibigan! Welcome to episode 108. Wow! Sa last episode, nakadungog mo story ni Juaneta Hoy. Oh. Because it was a very special episode for Halloween. Oo. And this time, you will hear another set of serial killers for our Halloween special episode. Oo. Tama? Oh, tama. Karon, si Kringkay na po lang mag-story. Dili ako. Oh, gani no. Mhm. So, ang atuang story karon kay mahitungod sa serial killer na medical professional. That's the horror. That's the horror because medical professionals are somebody that you trust. You like it's like you're giving your life in their hands. Oh, literal. You're trusting your health and your life. Literally. Yes. Bitaw. You're Yes. putting your life in their hands. And you know what? That is the horror if it turns out na ang imuhang gisaligan nga medical professional kay patyon di ay ka. Gani. Unahon na to, ang istorya sa mamumuno nga si Donald Harvey. So man mamumuno. Una sa tanan, ang word na mamumuno, I have never heard of this before. Ibis Academy na lang na Pero ingon si co-pilot, murderer ko no, ang mamumuno. mo ba? Kay Tagalog, mandiin ang mamamatay tao. Mo ba? So, una na to ang story ni Donald Harvey. Mhm. Who is Donald Harvey? Mhm. We'll find out. Mhm. Sa ospital, kasagaran na to umagdahom o kaluwasan, di ba? Ang mga nurse, mga doktor, sila ang atong saligan sa panahon sa kalisod. Mao gani. Pero saman kung ang tao nga nag-atiman na to, Mhm. mao di ay ang hinungdan sa atong kamatayon. Lisod. Lisodaan na, oy. Muna ang storya ni Donald Harvey. Sa ka nurse. Mhm. O sa ka mamumuno lagi daw. Mhm. O sa ka tao nga nakapatay og kapin sa 80 ka pasyente. Ay grabe. 80. Genocide Kapasyente. naman na. Grabe. Mhm. Gamit ang tambal, chemical o kasaligan nga access sa ospital. Mm. Asa siya nagsugod? Asa nagsugod? Nagsugod siya sa Marymount Hospital sa Kentucky. Onya. 1970. Onya. Bata noon pa siya ato. Onya. 18 years old. Grabe. Kasayo ba sa career? Oh, sa'yo kayo yung career. 18 anyos. Mhm. Ang unang biktima o sa katigulang nga pasyente nga nasuko niya. Ano naman? What kabalo basig na wrong lang gamay. Kabalo na ka sa mga katigulangan wrong lang gamay. Or basig na apon ni gibuhat si Donald, what kabalo. Gipatay niya gamit ang unlan. Ang tiguang. Sudden senior death syndrome. Naadi ay ingon na. Kaya ang unlan. Gamitan ng unlan. Kaya gamitan mag-unlan. Unya. Walay nakabantay. Mhm. Walay investigasyon. Mhm. Og mao to ang sinugdanan sa iyang serye sa krimen. Mao to iyang unang biktima. Ngano, Taysa, 18 siya niya, nurse na siya. Kuya wa eh. Siguro ang nursing sa una is not a degree. You don't need a degree. It's like a training lang. I don't know. Sa unang panahon ba? Sa 1970 pa man pod good ni. Okay. Yeah. Sa sunod nga sa mga nilabay nga mga years, si Harvey nagtrabaho na siya sa daghang ospital. Daghang na siya ospital lang gitrabahoan. Sa Cincinnati VA Medical Center. VA is veterans. Okay. Drake Memorial Hospital o guban pa. Okay.
Kada balhin niya ba, Mm. naagyoy kalit nga mamatay. Average per hospital pila. Wa takabalo. Wala ko nag-research. Anya. Pero ang mga ospital, hilom lang. Wala sila mag-report. Kay, kabalo na ka ng mga ospital, giprotektaan nila ang ilang reputasyon. Mm. Wala magduda. Nahadlok sila nga maguba ang ilang reputasyon. Mm. Basin tungod pod sa kakulang sa ebidensya. Mm. Wala pa may CCTV kaniadto. Mm. Mo na nakakuan. Mo na nakasayon sa mga kriminal sa una. Sayon kayo sa ilaha mag get away with murder kay tungod sa wala pa'y mga cameras, walay GPS, 'di ba? Pero karon ang maglisod na kay ang kriminal. Tas masayon na sa law enforcement na magdakop kay tungod sa technology. Sige pa dayon. Wala pa gani na DNA sampling sa una no. Wala pa tong 70s wala pa. Gani no. Kaya ang DNA na discover na siya kadtong 86 or 87. Yeah. Ang iyang pamaagi aside sa at yun niya gamit ang unlan aside sa isuffocate niya ang iyang biktima. Mugamit pod siya og cyanide. Okay. It's used by Hitler. Ay, di ay ba? Siguro lang. Tama ba ko? Alamot Di lang. ba nag-suicide man si Hitler? I thought he shot himself. Didn't he shoot himself? Oh, sorry. Natesa, namali ko. Kisa itong nag-cyanide. I don't know. Kay, kisa man jud to. I don't know. How did Hitler kill himself? Saan na yung pangutana? Kato imong gingon, how did Hitler kill himself? Diba? Gunshot jud di ay. Ay, oo lagi no. Tama. Ay, ang iyang wife di ay. Ang iyang wife mo'y nag-swallow og cyanide capsule to commit suicide. Cyanide capsule? Katong cyanide sa unang panahon, labi na tong war, World War II, kay kuan na siya naana perminti sa ilaha. Kay katugong, allegedly, katugong imbis na mga prisoner of war gug ka sa mga Japanese, may pag mag-suicide na lang ka diretso. Di ba? Oh. Muna nana sila dala-dala ngayong ana. Kay kung bahala nagmamatay na lang ka kaysa ma-torture pa ka sa mga Hapon. Mao ba? Sa unang panahon, Lain na eh. Ang mga Hapon po yata na dala yung ay pero lahi man ila ha. Kuan man ila kanang kamikasi, kanang Dili kami ay kamikasi, kasi. dili dito kamikasi sa to. Umbo, o siya tawagan na. Seppuku. Sudoku. Sudoku, dula man na. Dili katong ilang dunggabon, ilang sarili. Ano sa to? Para lang yun kuan. Magani. What's that called? Ambot, uy. O basta, narana dara. Oo. Niya. Ang uban sa iya mga biktima. Mm. Ay, dili, wala pa. Nagamit siya cyanide, arsenic, insulin, cleaning chemicals. Usahay, iyang i-disconnect ang oxygen tank. So, multiple methods. Multiple methods. Dagan siya, napatay gani no. Mm-hmm. Usahay, iyang i-tamper ang catheter gamit ang wire hanger. Saon? Wala ko kasabot, ana. I-tamper ang catheter gamit ang wire hanger. So, imbis na catheter ang i-insert, wire hanger ang i-insert? I don't even wanna think about it. Oh my God. Uy, naunsa naman taon mo, uy. Naunsa naman, dili na siya, wrong na siya. Usahay, iyang i-mix ang poison sa pudding or juice sa pasyente. Ug sa tanang higayon, siya ra ang nakahibalo. Lagi, kay tungod wala pa lagi CCTV ato nga time. Bantog, matingala, kadaghagon og serial killer ato nga time. Kay sayon lang, it's easy to get away with murder. Kani adto. Ang uban sa iya mga biktima, terminally ill. Nabay bata? Wala, puro tigulang ang iyang mga pasyente, ay iyang mga biktima. Pero daghan pod ang nag-recover na. Padulong na mo recover unta.
maayuhay na. Muayuhay Dili na na unta. unta sila mamatay. Oh, kung As wala an old gipatay. person. Mao ba? Kung wala gipatay. Mm. Ang uban walay sakit. Tessa, ako pangutana, usually, katong parehas kay Dr. Alex Shepard nga, ginapatay niya yung old patients for money. Kay ipapirma niyang last will nga siya ang magmana ba sa mga ari-arian. Usa man ang giyang gain sa pagpatay aning kadaghanan. Wala pa moabot pa ta diha. Ama ba? Sige go. Moabot ra ta. Sige go. Ang motibo niya, Ang motibo niya. dili lang kay mercy killing. Amo ba? Kay naga-mercy killing daw pud siya eh. Suma pa sa iyahang ginaangkon. Dili man na mercy killing kung paayuhay ng pasyente. Gani no, lain siya batasan. Dili, don't call it mercy killing, guys. Anya. Iyaha po daw kasuko sa pasyente. Yan naman. Kay naa siya makaaway na pasyente siguro. Di na dyan ay root cause. Na dyan ay, mo na ang iyahang, na siya trauma sa una, sa old people. Basin, no? Tas gina-project niya iyang kasuko sa kaning mga nakita niya nga old people's hospitals. Pero na dyan ay root ba? Napa isa. Yeah. Control. Ganahan siya to be able to control who dies and who lives. Playing God. Thrill po daw. Thrill. Ganahan siya sa thrill. Gusto niya nga siya ang magbuot kung kinsa ang mabuhay o kinsa ang mamatay. Okay. So psychopath through and through. Sa 1987, Uh-huh. usa pa ka pasyente ang namatay na pud og kalit. Mhm. Ang autopsy nakitaan og cyanide. So dito na. Dito na nagsugod ka abri ang yang libro. Nagsugod na ang investigasyon. Oo. Si Harvey gi-interview na. Og niangkon ra pud siya. Daghan na siya og gipatay. Wala na siya pagduha-duha na. Wala Diretso na na siya. jud siya ni angkon. Napagani daw siya diary nga gisulat. Ah, Gilista for- niya. Okay. Dito siguro inspired ang isa ka episode sa Dexter, kung sa itong, daga manggug Dexter no, na Dexter Original Sin. Ang isa ka episode dito, na ay nurse na sikig patay og pasyente. Dito siguro inspired na sa iyahan. Nurse man pud siya. Yan. Nagani. Nurse ba ni siya or orderly? Pero nurse nang nakabutang. Okay. So, dagan siya gipatay. Unya, ang iyahang giingon, kung wala pa daw siya nadakpan, padayon pa siya alangan. Psychopath gani, no? Oo. Kung wala pa daw siya nadakpan, padayon ra siya og patay. Ana siya, I enjoyed the power. I felt like God. Amo gani, mo na ang ilahang kuan, ang mga psychopath. They crave control o I don't know what, they have urges to kill. Gisilutan siya. Unsa gisilutan? Gipanisyan. Best Academy for you. Business Academy. Gisilutan siya og 28 life sentences. 28 ka life sentences. Pero sa 2017, sa sulod sa prisuhan, gipatay siya sa laing inmate. By what? How? Wala ka balo. Wala ka balo. Basta kay gipatay siya. Gikulata ra siguro siya. I don't know. But deserve. Tanong nimo, deserve hustisya ba kini siya? Para sa imo. Dapat manggod kani mga ingani nga tao dili na gyud ni mabuhi og dugay. Kay hatagan pa nimo privilege to live. Maka penpal o kanang mahimong wife. Tas magka spousal benefit na kanang conjugal visits. Tas magkaanak pa. Mukalat na po ng jeans, guys. Gani no. Dapat wala na. Hereditary ba yan ang pagka-psychopath, sociopath? Oo, hereditary na, guys. Tuo mo ana, guys. Tuo mo ana. Nagsurya na kung ano. Okay, puros ang mga Caucasian mga sa una, mga kuana sila.
Pero kay balo ka no, easy way out ang kamatayon para sa mga Victims. daghan akong nabasaan nga para sa mga biktima. Dili dapat mamatay kay dapat mag-suffer pa ka sa kulungan. But is it suffering though if you're comfortable Di, in the para prison? sa kuano, I can't speak for them kay dili wala mo ko ana nga sitwasyon. Bagay. Pero ang ako lang no kay if he continues to live, what if he does good in prison? Then basig wala dili man nimo control ang gobyerno no. What if mag-decide sila parole because the prison is overcrowded? Makagawas. Ay, no. Samok dagag walay peace of mind anang para sa kuha lang dili man jud ko guys ayoko ninyo kuha na hindi mo na experience yan hello Tagalog yun ang POV ang POV kay Tagalog hindi mo na experience kasi yan darling kaya wag kang magsalita ng ganyan mo gani no wala nag-acknowledge ko nga wala ko naka-experience ana ang ako lang opinion naman kay kung ikulong pa siya, for what? Maka-conjugal visit pa na kay basin na wife. Ang mga psychopath, pwede ba na wife? Basin na wife. Pwede. Yan ay conjugal visits. Basin magkanak. Mm. Pakalaton dyan na to yung DNA, guys. Dili na dapat. Dili na dapat. Og, kung walay wife, pwede ba magpenpal-penpal ang mga buang? Pwede magpenpal, makauyab. Oy, nagtuo mo, nga walay babae mo patos sa mga serial killers. Uy, daghan. Mas daghan noon na og musulat sa ilaha kay naay mga fascinated na mga tao ana. Naay mga fascinated girls specifically. They lust over men like this. Oh, they're so weird. Oh, gina-crave na nila ng mga ani nga lalaki ng mga kriminal. Lain na ana oy. Willing na sila magpakasal og mga ani guys. O gusto gid ta makalat ilang DNA? Never ikalat ang DNA. Never ikalat ang DNA. Og isa pa, tulo ang ako ang opinion ani. Katong first kay basig na wife, mabuntis. Conjugal visits niya, magbuntis. Number 2, basig kung walay wife, basig magkauyab, magka-conjugal visit kay magpapakasal. Ang ikatulo, what if maka-decide ang prison, ang system nga, for 30 years, he's preaching in the church, ay kaning chapel sa prison. He's graduated 2 degrees kay syempre wala makibuhatan sa prison so muskwela na lang ka 2 degrees na yang nakuha dito na siya PhD dito. And then he taught other inmates about kanang Jesus or something. So model prisoner. Kaya kay na psychopath guys. Intelligent kay na sila. Kaya dyan nila magpakaaron ingnon. So ang ikatulo na kong opinion is basig maparol. Ma-model, maparol. So makagawas. Kung makagawas, guys, another set of killings. Mamumuno. Another set of buno di ay the noun. Another set of buno. Di ay ba? Ay buno. Di verb ba na o noun? Basta kay to slay or to kill. Another set. Sama na to na. 'Di ba? Kung ako ang pamilya, mas prefer nako akong pamilya or survivor sa victim. Mas prefer nako nga patya na lang ng buangan na. May paano? Magka peace of mind pa ko nga dili na mukalat ang iyang sperm. Bitaw na. Napoy mga cases guys. Ay dili gyud ni buhimo-himo lang guys. Tinuod i-google ni. Naay mga prison guard na ma-in love sa mga inmates. Ay, prison guards. Niya na may prison guard na babae. Oy. Gani mga prison guards na lalaki nga makabuntis og inmate sa sulod. Napoy mga prison guards na babae nga basig mabuntis sa serial killer guys. Patay. Mo gani. They continue to live their life. Samtang ilang biktima wala nila gitagaanog chance. Gani. Kanang bitaw na. Kanang hayaan mo siya mabuhi sa prison, ay chance na ma-fall in love kuno ha. Na tas makuha niya ang benefit of kanang sexual unsa na release. Dapat wala siya karapatan ana. Wala siya karapatan nga mabuhi ao. Yes, for me.
I-consider na ninyo. That makes sense. I-consider na ninyo. Ang uban lay mo I'm ingon. considering. Ang uban mo ingon dapat mag-suffer pud siya, dapat na siya sa penitentiary, siya lang isa dito solitary. Dapat kanang everyday siya gipakarga og isa ka toniladang bato tapos ipadukdok kanto na imong powder mga ingana. Oo. Pero pwede man pod, pero na to But risk. that doesn't happen though. Oh no. They just lie down in their bed. Oh. Yahay And man sometimes sila. get sunshine. Yahay man na sila sa presuhan. Oo. Tapos, katulagi, na risk of, having conjugal visits and spreading their seeds into the world. Oh, gusto na ninyo? Ayaw na. Ayaw na. Oh. Diba? Actually, napatay isa ka serial killer na hisgutan. Gani, no? Usa pa ka mamumuno. Kisa man na. Si Charles Cullen. Unsa man na si Charles Cullen? Usa gihapon ni siya ka nurse. Aha. Ngano nagsige na lang man kog nurse. Hala kalain, nurse ba yan ba na? Gani no. Oh my God. No, my bana is really good as a nurse. Daghan daw siya mga feedback dito sa mga watcher na ganoon kay ko sa imo serbo ana ingnan daw siya. Katabian mong kini yan ba na, guys? Extrovert. Extrovert na yan ba na, guys? Kung mudaga na siya counselor, basing madaog. Basin. Kay kada maski asa siya mo adto nay kaila. Oh. Matingala ka. Oo. Ma-awkward ko. Oo. Maski asa siya mo abot, maski kinsa imong kasturya, ay kailan nimo to si kuano? Ay magka-connection. Oo. Magka-connection. Naagin na siya connect. Amazing na akong bana, guys. Kumbaga, kuha siya USB hub. Di ba? Sige, router siya, router. Router. Sige, go. Si Charles Cullen. Oo. Mao lang gihapon. Nurse. Kasaligan. Oh, nurse. Kasaligan. Siya ang mag-atiman. Sa imong kinabuhi. Magbantay. Og maghatag og tambal. Para sa imo. Oh. Unya, kung maoday ang hinungdan sa imong kamatayon. Usa ni siya ka nurse nga nakapatay og kapin 29 ka pasyente. Apan ang tinuod nga ihap posible 100 plus. kapin sa 400 plus. Ay, grabe. No? Mas daghan pa kag gipatay ka sa kuan. Sa mga uban diha. Oh. Mao na ang ilahang pananaw. Pero nasilutan siya sa 29 ka pasyente. Mao lang na ang convicted sa iya ha. 29 na victims. Okay, go. Nagsugod siya sa iyang nursing career sa 1988. Sa sunod nga 16 ka tuig, 16 ka tuig, nagtrabaho siya sa kapin Napulo ka ospital. Okay. Magsige lang siya og balhin-balhin. So, 10 hospitals, 400 possible victims, therefore 40 ka victims per hospital. Oh, lain no. Lain. Sa New Jersey o Pennsylvania. Onya. Kada balhin niya naagyoy kalit nga kamatayon. Pero walay klarong investigasyon. Ang mga ospital hilom lang. Wala mag-report. Kay nga no, mao lagi to ako gimension kagaina, pare-parehara sila og story gamay ni Donald Harvey. Mahadlok ang ospital nga madaot ang ilang reputasyon. Makasuhan man gud sila. Oo. Makasuhan sila sa mga pamilya sa patients, ay sa victims. Pwede sila makasuhan og negligence or unsa ba? Whatever. Ang iyahang pamaagi method of killing kay lethal injection. Tagaan niya og digoxin, insulin, norepinephrine. Iyang i-inject na niya sa iyang pasyente. Nakoy pangutana, painful ba na siya nga death or dili? I don't know actually. I think that's a quick way to die. So walay suffering. Maybe there's a slight suffering, pero mamatay ra pud kada yon. Feeling nako. Kay paspas man ni ang iyang pamaagi, lethal injection, paspas man na. So I don't think there's a suffering. Mo ba? I don't think there's a long-term suffering. Kay diretso iyaha dili nang hinahinayon nimo og poison, dili nga na siya. Nya. Diretso lethal injection. Nya. Unya,
Mao gihapon sa storya ni Donald Harvey. Ang uban ga-recover na. Ang uban sa iya mga Murag paayuhay na sa silang mga sakit. Oo. Pero naka-decide siya nga, you're not gonna be well. Oh. You're not gonna get well. So, I'm gonna end your life. Unya. Suma pa niya, ga-mercy killing daw siya. Dili Muna lagi yan. na mercy killing, guys. Muna yan dahil Paayuhay na gani, ni patyo ni mo, mercy killing. gusto niya matapos ang kasakit. Charles actually believes that he ends the patient's suffering by killing them. He actually believes that. Again, naana po di childhood. Let's go back to childhood. Feeling nako, naani siya trauma jud sa una. Siguro nakita niya yung, kinsa ba, parents nga nagasuffer og something horrible disease or horrible illness. Tapos everyday niya ma-experience ang pain sa iyahang parents or kinsa ba yung makita niya, madungga niya, dili niya gusto. Basin. Yung ana ba, again, I am a criminal behavioral analyst from the FBI. Imposter. FBI. Filipino beautiful imposter. Correct. Korniya, oy. Ganahan ko ato. Oh. Ganahan ko ato. Oh, sige. Yan. Ang mga red flags, daghan. Unsa? Daghan man nung mamatay sa yang shift. Wala may may mamatay siguro outside sa yang shift, pero mas daghan ang mamatay sa iyahang shift. Di, kung ako ba, kung kauban ta nurse niya, mabantayan ako nga, nganong dagag mamatay sa iyang shift niya, pag ako ang shift wala. Dili siguro maabot og 400 imong kills kung kuan kanang naadyoy ka ng empath around nga nakabantay ba? Walay tarong investigasyon. Mao na. Mao ba? Oh. Tuura pod mo ba yung siya, namatay ra siya galit. Tuura sad sila, no? Kalain pod, no? O niya, magpakaaron ingnon mangga daw na concerned ni si Charles. Na siya acting. O naa siya acting moments. Oo. Mm. Hala, si kuan, ana. Naa siya acting moments. Mm. Oo. O niya, daghan po daw tambal nga mawa. Tungod sa iyang pag-mercy killing. Tungod sa iyang pag-mercy killing. Mm. Ang ospital, maulagi, kay mahadlok sila madaot ang ilahang reputation kaysa sa kamatuoran. Ilahang i-fire ni si Charles Cullen. Imbis nga i-report sa police. Imbis na i-report sa police, imbis na mag-investigate, ilahang i-fire. Para dili na ma-issue, dili man-news. Oo. Dili mauluhan. Dili sila nagdilaab nga mga balita. Oo. Unya, i-hire lang po siya sa uban nga ospital. Walay background check, no nothing. Wala pa man siguro na nga ato nga time. Dapat siguro ba sa mga healthcare professionals, kaya dapat siguro na ka ng murag word of recommendation. May I help you? Oo. Dapat, no? Oo. Kung tahay ba, ang scenario, kung imong resume as a nurse, nakabutang ko tayo, nagtrabaho ko sa una sa SPMC. Tapos gusto ko mo balihin sa St. Luke's. Dapat ang trabaho sa St. Luke's, mangayo og recommendation letter from SPMC. Dahil exception ani. Kung imong resume is fresh graduate kanya, wala pa kay experience. So, syempre, wala gid sila mapangayuan og recommendation. Tama? Pero katong mga naay ginabutang na mga hospitals sa ilang resume na dito na sila nag-work, pangayuan siguro natong recommendation. Mao. Di ba? I-require nato na. Para malikayan unta ning mga ingani, mga nurse, mga killers. Malikayan unta na sila. Kaya anong ma-hire man siya usab. Anyway, para yun. Sa 2003, bago-bago pa din recent. Mo ba? Colored na ang picture. Kasi wala tahoy, black and white. Kinsa tong isa? Si Donald Harvey. Si Donald Harvey, black and white ba? Black and white kay kuan man. 1970s. Colored ang picture ani. Kani si Charles Cullen, colored na ni. Okay. Sa 2003, tuig 2003,
Usa ka nurse nga si Amy Lauren, I don't know if I'm saying that right, ang nakabantay sa inconsistencies. Naanag yun nakabantay. Kaning mga Amy, dapat nurse yun na sila. Kaning mga Amy Lauren, mo dapat ninyong mga gina-hire. Ingani na mga nurse. Kanang sensitive ba, manghimantay gyud sa palibot. Kanang ang sensitivity nila, mura na sila spidey sense. Manindog ang balahibo. Di ba? Empath dapat ang mga nurse. Actually, Jud. Friend ba yan ni sila? Si Amy Lauren o si Charles Cullen. Amo ba? Nagka-friend gid sila. Nagka-close sila. Ana man gyud na ba sa co-workers mo, di ba? Ay, sa bagay po. Anya. Close sila eh. Anya. Pero nagduda na siya nga mawadan og mga tambal, gi-review niya ang mga chart, syempre daghan og mamatay sa iyang shift. At the risk of her own career, gi-report niya si Charles Cullen. Mo na maayo. Gi-report niya sa mga investigador. Nag-gather siya og evidence. Or maybe dili necessarily evidence kung dili kanang inconsistencies iyang gipang report. Oo. Nga siya may last nagkuha og tambal nganong mawad-an man ni og tambal. Oo. Unya nadakpan si Cullen. Maayo. Giangkon ra pud niya iyang mga krimen. Mao na ang maayo. Ingon niya, gusto lang daw siya motapos sa kasakit. Mao ba? Mo na iyang ingon. Gisilutan siya og 18 ka life sentences. Wala siya'y parol. Hantod karon. So, buhay pa siya. Nakapriso pa ni siya. Actually, naano siya yung movie, The Good Nurse, starring Eddie Redmayne and Jessica Chastain. And it was a good movie. It's a good movie. I enjoyed it. Daghan pa kaayo ang nagtuo nga, daghan pa siya biktima nga wala na identify. Ang uban gi-cremate na. So dili na nila ma-autopsy or whatever. Unya, mao na ang story ni Donald Harvey o Charles Cullen, mga nurse nga mamumuno. So guys, salamat kay Kringkay sa atong duha ka story. Nakaduha mo guys. Okay lang to. I mean, Hollywood lagi akong ingnan. Halloween manggod karon. Hollywood. Awareness pud di siya, guys. Awareness pud ni nga dili tanan nurse maayo. Dili tanan mama sama ni Juaneta Hoyt maayo. Naay mga serial killers na mga tao nga ginakasaligan nato, mama og nurses. Napoy doctors katong mention ako ganiya nga si Alex Shepard. Mo to doctor jud to, pero kuya pud to ya style kring kay for insurance or last will and testament ginapapirma niya ang mga elderly na sa iyaha mapadong ang mga pag-ari-arian ba sa mga katiguangan. Last will and testament. Para siya ang magmana sa tanan, anak good. So money ang motive. Apart from that, he's a psychopath obviously, pero napoy factor ang money ato. Pero ang kani si Charles kay about he truly believes na he ends the suffering of his patients by killing them. So lahi po ng iyahang mindset ba? Lahi iyang mindset. It's just the killing is not about money. It's about the patient. Murag gaslight pa niya ang patient. Luuya pod. Wala good. So, unta, nalipay mo sa amo ang special Halloween episode. Kay nalipay man mi. Nalipay mi sa bahin kaninyo og istorya. Gani, unta, dagan mong natun-an. Unsay natun-an ninyo? Mamumuno sa mga serial killer. Gani, mo na atong Best Academy, guys. Let's go. Best Academy. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is mamumuno. Ingon pa ni co-pilot og ni Gemini, duha jud ka AI. Duha jud ka AI among gi-consult, guys. Serial killer in Bisaya is mamumuno. Karon pa mi kadungog ana nga word. Yes. And in Tagalog, mamumuno is like pinuno, leader. Pero sa Bisaya, ang serial killer day is mamumuno. Kuyawa, no?
Natingala ganito. Nya, uncomfortable ko ingno na sa inyo ha guys, nga mamumuno din na kay basig dili tinuod ning ginaingon ni co-pilot o di Gemini. First time ko nagduda. Oh. Idudahan na mo ning award pero i-deliver gyapon na mo sa inyo. I-deliver na mo sa inyo kay mo may ang giingon pero wala siya laing giingon kundi mamumuno lang. Nya, duda mi ani kani mga Cebuano, medyo original man jud ang inyong dili medyo but the origin of the Bisaya language is from Visayas. So, can you please give us a comment and try to kanang educate us kung tama ba ni mamumuno ba daw ang serial killer sa Bisaya? Mo ni ang gingon ni co-pilot o ni Gemini guys. The Bisaya translation for serial killer can be expressed as mamumuno nga balik-balik or tigpatay nga balik-balik. Here's a breakdown. Ang tigpatay or mamumuno is killer or murderer. Ang balik-balik is repeatedly or again and again. Serial killer is balik-balik nga killer. Yeah. So, mao to. Vote in the poll! Pero question dyan ni siya. Oh. Ganaan ba mo sa ing-ani nga segment sa among podcast every Halloween? Ganaan mo, ane? Mahimo na ni siyang every Halloween. Right. Comment lang mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganaan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!